Gibase sa aktual nga mga panghitabo nga nahisulat diha sa basahon ni Mormon, lain nga tugo ni Hesukristo. Nagpuasa kita og nagampo sa ilabihan nga ang Ginoo mohatag kanato og bahin sa iyang espiritu. Hinumdumi ang saad sa Ginoo sa atong amahan, nga daghan ang mutuo sa atong mga pulong, ug siya muluwas kanato gikan sa mga kamot sa mga lamanay. Ang Ginoo misulti kanato kung magpailob kita sa atong kamay ng tuson ug mga kasakit, ug magpakita og maayong mga ehemplo. Atong masaksihan ang kaluwasan sa daghang kalag. Ginoo, hatagi kami og bahin sa imong espiritu nga mag-uban, ug mupuyo ka namo. Nga kami mahimong himan sa imong mga kamot sa pagdala, kung mahimo. Sa among mga kaigsuonan ang mga lamanay sa kasayuran sa kamatuoran.